May buntag dahil mga kajiboy. May buntag na tanan sa mga kailaw. Das gawas kay barog-barog ta kay mga pumay paghuman natog limpyo atong manok god niya. Tagod pa ta. Ato itong taguron niya. Kulakaw sa tadris gawas. Tanatas palibot ba. Kung say maing buhaton. Manilhig ba ta? Malimpyo ba ta? Dahil akong manok mga kajiboy yung atang limpyuhan ganina mga kajiboy. Oh. Manok nga bantris. Ay. Ando ka pa. Presili. Yung ato ni taguron kaya itong isod sa rip. Adobo po tagamay ani. Kini ato pa ni taguron. Pagkakitambok ko. Tipatik po niya. Liog. Tiil. Muna itong adobohon kaya muna itong isudan. Ito daw para pamahaw nga dana ang paniud to ba. Ano man tayo linong ang kanon gud. Nakaluto na tadaan. Kalong ang nataganon. Luto na tong kanon no. Isagol na ko bugas mais o bugas nga humay mga kajiboy. Mayong ipare sa to kung sudan nga lutoon. Ako tong adubuhon. Adto sa dito tong baka gawason na nato tong baka. Kaya nag-init ng kayong adlaw. Bitag sayo pa gani. Adi akong iro mga kajiboy eh. Bari. Muna akong body mga kajiboy. Utan kina siyang iro mga kajiboy. Dali. Muna akong body mga kajiboy. Ito naman si Koki oh. May koki palaway ba palaway. Palaway kini. Palaway kini iro ah. Ayam nang awayon si body. Sagwagi na niya manghilabot. Tataw. Oh. Kana siya na lagay mo pasensya. Mulihay na lang gud siya. Di man siya gusto gaway. Siya gusto mag-away sila. Mulihay na lang siya. Liliwan na itong baka mga kajiboy. Kita itong baka eh. Yan subos. Baka. Itong baka. Okay. Balhin tani unya kay buhat man siya sa init kiri gud. Itagaan na tog down saging ganina. Down saging ubani sa saging matong inipakaon. Itong baka mga kajiboy. Taas-taas na yung sungay. Idadidara na magod siya agad. Pila na sa ni kabuan ako. Sugat sa akong pagpalitan eh. Sige mga kajiboy kay murag init ang panahon eh. Ato sa tong inahinayog kuha na tuwang manok. Tagod. Sige mga kajiboy. So sa ko mga kajiboy kay init na kayo. Basta rin sa mga amigo diha. Paki-like lang ya. Subscribe sa akong YouTube channel. CJ7 Kabahog. Mga kajiboy. Share, like, and subscribe. Salamat. Good morning tanan mga kajiboy. God bless.